Tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tungo ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas na sibiyahan, 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943. Kung namanong report, Congressman Segar Baria, adunay mga pahimangno ilabi na ni pailalom na usab ang probinsya sa MGCQ kun Modified Committee General Quarantine. Anas bigas ninyak, kael akay may butag bunal. Atraka Balita 943. Kael. Okay, Kael. O sige, Hello? go ahead. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Taliwala sa ugtanong pahimangno, aduna gihapoy mga pipila ka mga tawo diri sa lalawigan sa Negros Oriental ang wala pa magsunod sa health protocols ug wala magtuman sa karon nga hangyo sa mga miyembro sa Interagency Task Force. Ang representante sa segundo distrito sa Negros Oriental, Congressman Manuel Chiquiting Sagarbaria, mibutyag nga aduna siya nakit-an nga wala gyud nagsuot og face mask, maong iya kining gipahimangnuan og gitagaan usab og face mask. Bisan pa pailalom na usapang lalawigan sa Modified General Community Quarantine kun MGCQ, dili mapalo ang kongresista sa pagpahimangyo sa tanang katawan sa Negros Oriental, labi na niining aduna pay pandemya sa COVID-19. Ani ang iyang pamahayag. Di ko balik-balik, di dito kumpiyansa ini. Number one, bisa usaha ulalis, karing sakita, way pili. Tato ka, pobre ka, tambo ka, nihiwa ka, way pili. Ha? Walay bakuna. No? O walay tambal. So, maigo ka. Imo ra diyong kagulingong lawas nga mo maka-fight ini. O mayo imong immune system, you can fight it. Murag mild ra imo pagkaigua. O weak ka, chances of death is there. So, marang pasabot nga, let's take care of ourselves, let's take care of our community, let's take care of our people, let's take care of everyone. Take care of everyone. For the betterment of everyone. Mura dyan siya. Congressman Chiquiting Sagarbaria sa segundo distrito. Kini nga balita hatod kini sa ME500 og Dragon Fruit Plus Herbal Capsule nga palit sa St. Teresa Pharmacy sa Brilliance Pharmacy sa Pamplona ug sa inyong mga suking butika. Alang sa programa nga Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM, serbisyo publikong walay pinili. Meron ka diri sa gawas kini yung Atraka correspondent. Dahil lakay may buntag na natuntanan. Okay, nagkasalamat Kael Hagay. O karon laing nga lokal nga balita, padayon karon ang pagdagsa sa mga locally stranded individuals kon LSI sa probinsya sa Negros Oriental. Matod pa ni Mayor Jose Pipi Abiera sa lungsod Sibulan nga katungod sa mga LSI nga mobalik sa tagsa ka mga lugar o ilabi na diri sa probinsya sa Negros Oriental. Dugang pa niya nga ang mga LSI mobalik ilabi na dyan sa lungsod Sibulan, kinahanglan aduna gud sila swab test result nga negatibo o sundon usab ang mga health protocols nga gilagda sa gobyerno. Ani ang pamahayag ni Mayor Pipi Aviera sa lungsod sa Sibulan. Ako ra kung gihangyo no, magtabangan ni ragyuta kay sama sa atong gisgutan no, kining sakita kung inyong sabton no, pwede mag yung paita kung kini mo dapat sa ato ang komunidad labi na sa atong panimalay. So kini kung kita magmatnon lang atong tagsa-tagsa kagalingon sama sa giingon konsyensya plus disiplina no, basig atog yung mabuntog ganing sakit nga COVID diri sa lungsod sa Sibulan. Nang ako ngihangyo ra gyud sa mga LSIs no, nga tuman na gyud mo sa protocol nga ato ipahamtang diri sa mga musulod gikan sa ubang lugar, ilabi na ito may mga matawag natong hotspots no, kay sa amo diri sa lungsod munas ginhawag yun mo inyo ko ninyo nga ang atong mong medical team headed by Dr. John Sibala sa pag attender ini atong mga kaso sa LSIs dire no. So katong mga LSIs usahay magkadungog ko naman po usahay nga magpabuyag. So ako ra kung tangyo nga total kanang 14 ka adlaw ini kahuman kauli naman mo. So palihog amo rang ihangyo no nga ayaw nagbantay ang pulis
kay usahay ang ilang bantayan ilang agis pulis no makagawas na o gawas na sad sila ana bitaw. So ako lang gihangyo nga tabangan na kita no kay kami sa gatan-aw po sa inyong kaayuhan. So once again welcome ang atong LSIs, but then again please observe sa atong health and medical protocols nga gipadapat sa atong lungsod. Si Mayor Jose Pipi Aviera sa lungsod sa Sibulan, eksklusibong nainabi sa Traka Balita. Og sa laing bahin sa ato ang balita, niining gisagubang karon sa nasod mao ang pandemya og padayon pa usab ang pagpangitag tambal o bakuna sa COVID-19. Si Pamplona Councilor Nico Ramirez miklaro nga ang iyang giuna karon ang usa sa gitutukan mao ang sports sa kabukiran gani kay nung duman nga mihatag og bola basketball ring aron dili laayan ang mga kabatan-unan sa kabukiran. Dugang pa niya nga iya usab gitutukan ng edukasyon para sa kabataan pinaagi sa mga scholarship. Sa isay pa niya nga ang edukasyon mao ang nadunggan nga sa iyang ginikanan nga bugti ipabilid nga dili makuha sa uban mo mao ang kaalam. Atong paminawan ang pamahayag ni Konsehal Ramirez. Pinakauna gyud natong plano aside sa sports nga murag para nako magkuyog yun ni silang duha is ang education. Pinaka-importante gyud ni para nako kining edukasyon. Kay mao ra gyud ni sa ako pang nahinumduman ang istorya sa ato ang ginikanan sa kaniadto tong nag-eskwela pa ko. Na mao lang gyud ang kabutang nga mapabilin kanato sa atong ginikanan. Nga dili gyud mawala, nga dili gyud makawat bisan kinsa kini atong diploma, kini atong edukasyon. Siya unsay mahitabo anaa lang gyud ni. Mao na ning kamot ta matag abri sa klase, matag Disyembre, manghatag ta og mga ballpen, mga notebook, mga basahonon, mga tsinelas sa mga estudyante nga sa kabukiran nga maglisod gyud og adto sa eskwelahan kung magtiniil tawon. Unang ato nang ginabuhat taga Disyembre sa mga nagkanaiyang sityo diri sa ato ang lungsod sa Pamplona. So ubay-ubay na tag barangay nga nahatagan og ballpen, notebook, mga papel atong mga niaging abri sa eskwela o sa Pasko. Mao kadto si Pamplona Councilor Attorney Nico Ramirez eksklusibong nahinabi sa Traka Balita 943. Laing lokal nga balita aliwala sa pandemya usab mao kini ang hatagan og dakong pagtagad para sa mga kabus nga nanginhanglan gani bisan wala pay niabot nga ako niabot nga mga bisan wa pay niabot nga tambal ining COVID-19 kining pandemya karon nga gisubagan sa nasod kon labi na diri sa nasod nga Pilipinhon. Mao karon ang gihatagan og katumanan ang gisaad ni Konsehal LV Montisa Tolentino ang pagserbisyo sa katawan. Si Municipal Councilor LV Montisa Tolentino mibot sa iyang programa ang para lang kini sa katawan sa lungsod Pamplona. Sa isay pa ni Konsehal Tolentino nga iya usab nga gituman ang saad sa naklabay piniliay og tagano sa bugbuk at niya ang pagtuman sa iyang trabaho isip public servant. Aniya pang mahayag ni Konsehal LV Montisa Tolentino. Good sir, is trabaho ra gid ning atua. I have always told the constituents of Pamplona during the election nga muserbi gyud ko nila. Gabuhat ra gyud ko sir kung unsay akong gipanaad nila sir. I am just doing my duty as a councilor and as a public servant. Councilor LV Montisa Tolentino eksklusibong nahinabi sa Traka Balita. Tagkatauhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Traka Balita 943. Traka Balita 943. Programa ngang tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Traka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Traka Balita 943. Traka Balita 943.
sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan, 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.